Ang atong ebanghelyo karon mao na ni ang katapusan nga ebanghelyo sa tuig 2021 sa atong liturgical calendar. Nga ang gipili sa atong simbahan nga katapusan nga ebanghelyo mao ang pahimangno ni Hesus aron dili ta makalitan, di sad ta maunsa ug makabarog ta atubangan niya, inigbalik niya. Nya unsa may mga pahimangno niya? Una ay mo patuyang og kaon. Kani yung kaon mo gini makapadaot nato, no? Kamo di mo patuyang og kaon? Kaning gawali na di na gid ka patuyang og kaon kay paman maayo akong luas ug maayo ni natay gamisahan ako ingon din sila gahapon, Father, Muslim lagi ka. Nako di ka Muslim, nagalisod lagi kog tabi. Hasta paghigop sa sabaw sakit naman. Ako na Muslim pero gwapa patuyang pud mig kaon. Kana din pagpatuyang og kaon mo nang dunay fasting and abstinence. Nya sa atong simbahan ang fasting and abstinence days mao ang adlaw na Biyernes. Ug di man kamo fasting, at least abstinence. Nya unsa man ang abstinence? Ay kaog karne. Nana. Or ayaw kaog lami. So kanang pagkaon kuyaw kay nas tanan, makapahimo na natong dili andam nya mahadlok ta nga matapos ang kalibutan. Kasagaras mga tao nga nindot kay appetite, di sa sila ganahan mamatay. Pero kanang tao nga wa na gilami ang pagkaon, magsige na sa nag-ingon, patiya na lang ko Lord. Nana. So, wala may lamig kaon. Di ba? Una, mag-practice na lang tagpatay-patay, ayaw kay patuyang og kaon. Ikaduha, ayaw patuyang og inom sa makahubog nga ilimnon. Kana bang paghubog-hubog, ayaw ana. Kay makapawagtang pud na nato sa atong, wa may hubog nga maghunahunag Ginoo, nga moabot ang Ginoo. Ang hubog, ang hunahunaon, inom yun. Bisa gakamang na, inom lang gyapon. Masuko pag ginagdi tagaan, mangutang pag gina. Ang hubog ba? Oh, ayaw pagpatuyang anak. Kamo, di mo pala hubog. Kining nagwali mo, inom, rabasan ni panagsada. Hubog, rabasan ni gamay. Pero paano kung magkamang sa kahubog? Pero sa una, mga 1988, hangtod mga 1992 palahubog yung ko kayo namuangkon yung ko ana adi man kaayo tingali yun kana bang naliwat po ko sa ako mga ginikanan sa ako mga uyuan nga naagid mi at least once a week nga inom nya usahay pag yun magsumad-sumad ba magsugod alas 8 gabi mahuman og alas 8 buntag sumad-sumad na mong tawag ana itawag na siya 8 to 8 Kanabitang ini kakaadlawon mga alas 3, alas 2 ni makatog na tas kahubog ba kapoy sad ana kuya human pukaon ka inigmata ni unsa man sa imo na sad inom na sad ka kagi ko ana na siya pero ana ni undang ako 1992 93 ni undang nako ana pero karon panagsaan nilad ay na makapawa na spasing nya kining ikatulo murag naapil gid ta ni tanan ayaw mo padala sa mga kabalaka niining kinabuhian kana mao na daghan kay ron di pabaksin kay hadlok mamatay ana di ayaw na buhata kay ngilad na Lord ayaw sa ako tagaig sakit kay ang akong mga anak gagmay pa tungod sa kabalaka moabroad gyud ko kay way kwarta dinhi kay lisod kay way kwarta ana
Unya karong tuwa na ka sa abroad, daghan na kag kwarta, inig-abot sa abroad sa pagkamahalas, palitunon dire kay magsige man sad sila convert. Oh, ana, ang palitunon usa ka takos sudan $5. Ingon ni kasus i-convert ni og piso. Pila naman ang $5, convert og piso. Ha? 250. Nga naday tay takosudan din nga anaan ng kilid-kilid nga 250. Wa no. Pero ang ato sang sweldo usahay 250 raman sad. Mao say nakaapan sila sa dito kay ang ilang usa ka oras kay 15 man. $15 usa ka oras. Trabaho kag 8 hours. Mingon ka mahal. Unto pag adto na ko sa Amerika, moingon day na ako mga igagaw, mo palit gani ka dinhi, ayaw gyud pag huna-huna og piso. Na kung ano man siya, mabuang gyud ka, makuan ka makanang ayaw pag sig convert. Na kung ano man siya, mahal gyud kay paminawon. Pero kung imo nang paliton in dollar, makaingon sa kang barato. Kay dinhi mo sweldo kag 400. Nya mukaon kag tindahan ang mga Jollibee usa ka kaon 100 kapin. Ano? Kanang igo kang mabusog ba? O 100 kapin. Tulo ka kaon pila naman? 300 kapin. Ang imong usa ka adlaw nga sweldo nya kuhaan pa split. Murag makuwang no. Pero dito na ay $3 na mapalit nga pagkaon. Busog na gyud ka ana. $3. Nya tulo ka kaon. 9. Nya imong usa ka oras 15. Di pa kahurot sa imong usa ka oras nya 8 ka oras. Na kay masave labing minus 6 ka oras da sa imong mga bill sa balay, imong plite. Makasave kag 6 ka oras mo na sila inigabot diri. Tuko daig balay. Mo na dali kay sila mo palit og slots. Bitaw, ang dagko kay nipalit na itong mga slots. Ang dito mas gawas. So, salamat sa taga-Amerika, sa taga-Europa, sa taga-Middle East, sa taga-Australia, Canada, Japan, Hong Kong. Ug hain pa na sila ron kamong mga online parishioners. Salamat, yung kayo. Kami diri sa San Vicente Ferrer, nagsalig yun mis inyong slot. Niabot na ganoon atong slot, God. Uy, ni tungtong na di tag 2,000 oy 2004 slots na. Yes, abot na tag 2,000. Mo abot magitingali nig 3,000 karong November 30 no. Sige paspasin ninyo kay ako ra ba nang gitarget nga bisag makaabot lang mga 3,000 mas mayog mo sobra pag yun kay naatay obligasyon na mga 3,000 ka slots. Una, ako lang gipasabot din nga dako man dito og sweldo, pero kung ang imo ganing gahari nimo kabalaka gani patay gyud ka. Why amount of money nga makasulbad anang kabalaka? Kana dayang mga na abroad. Na sa koy kailang nga nang abroad, nya patukod sila balay dire. Ang ila na sang nabalakan, kinsay mo puyo sa balay. Ilang gipaabangan. Sige, atong nang paabangan. Pag-abang na sad, nabalakan na sad sila. Di ba kani panggubon ang ako mga kuan dinhi, mga fixtures? Pastilag ang muabang mga buangon. Mabalaka na pod. Daghain ka balaka. Ang katapusan ka balaka o ang asawa mo ni abroad. Hain karong akong bana. Wa ba karon dito mag... Masiglain na ito'y gihapyod-hapyod ato ron. Tinuod ra bagid usahay. Ana. So ang kabalaka kuyaw kay nastanan. Nakaron unsa may solusyon? Aron dili ka mo patuyang og kaon, ingos Kristo, ipanghatag ang imong pagkaon ngadto sa mga gigutom. Di ba? Ana. Aron dili ka magpatuyang og inom, hubog-hubog. Unsa may gisulti ni Kristo? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Ningos Kristo, imna ang kupa nga akong giinom. Kay mo ba na ilang imnanan sa una? Kupa. Unsa man kupa ha?
kupa sa kasakit, kupa sa pag-antos. Kaya kanagong hubog-hubog, pagpatuyang sa kaugalingon, pagwagtang sa mga pag-antos, mabitan na yun, puslan, mangway nagmahal, beer paday. Di ba? Ana. Aron mawagtang ning atong problema, inuman tani. Okay, mura man yung mawa ang imong problema, mag-inom ka. Ang gusto ni Kristo, inuma, lamya ang imong mga pag-antos, pasana ang imong cross, gitawag nag kupa sa pag-antos, the chalice of suffering. Mo ng pari diri, mo inom og chalice, mo inom og chalice, mo inom ginamit ang chalice. Na siya, pag-antos na. Nuning wa na ko patambali akong luas, aron na ako'y pag-antos. Ana, ikatulo, unsaon man pagwagtang sa kabalaka. Saan man? Pamukay ba? Naay gisultis Kristo. Kalimti ang imong kaugalingon. Deny yourself. Kay kanang imong self, maunay gasigi ni mong hatag o kabalaka. Kalimti na. Pag siya gisulti, dumti ang imong inahan, amahan, unsa pa to, anak, bana, asawa, lakip na ang imong kaugalingon. Nasa laing siyang gisulti, ana, higugmaa ako, labaw sa imong asawa, anak, ginikanan, kabtangan, o labaw sa imong kaugalingon. O kana mo'y makasulbad aning tanan. Lingi ako na imong tupad. Mura ba giduka na. Pangutan ako wa na kay kabalaka. Oy, nagani uban mo tan-aw las iyang buhok, mabalaka na kay niputi ng punuan, magpakuan na sad, tina na sad, naiuban na balaka kaya iyang kilay ni katag na sad, kiskisa na sad, kanang mga gagmay kayong butang mabalaka. Unsa nakag-aring nakasdako? Muna ini kasakit na nato ayaw kabalaka. Ngano man mamatay ra ka. Ana. Di ba? Nga unsa may sunod nga mahitabo ikamatay nimo, mubarog ka atubangan sa hari nga way katapusan, ang labing gamhanan nga hari nga maoy maghuhukom. Una ayaw kabalaka kay inighuman nimo kamatay, buhi pa ka pero dunay gasunod unsa man ang judgment. Mo na importante kayo. Maunay ato tingaling kabalakan, no? Ang judgment ba inighuman atong kamatay. Gabi nagmisa ko sa akong barkada kaayo sa choir, si Glenn Birami. May he rest in peace. Karon siya ilubong. Pertig yung suura na mo ana niya. Inom, pertig yung hangtod karon inom niya po. Nang patay siya, 50 pa yung edad. Ako 58 na. Siya patay na. Ako hapit na. Nga mo to, ni komedya ko gabi sakit akong luas, pero dito mamitanan, mga choirs, Guadalupe, kato ba mga barkada, pertig yung daghanang tao. Mga barkada, ba, mga palaino, mga ubansat, gatikuka na sana ko na, mga tiwasono na sa king mga naong lugar ka ito, mga 1985, 86, mo nang among mga time na nag-abot mi ani ba, nga pertigin na mong suura, with Monsignor Binghay, among kuan, tuan na ba sa Monsignor Binghay? O, ano sa? Kato, mo itong panahon na nga, gitukod ning Monsignor Binghay, mga sobram siguro mi ato 200 ka buok choir, grand choir dito sa Kuan, dito sa Guadalupe. Basta lagi, ato na Monsignor Binghay, ambot na langit ba ka to? Daghan na sa kayong mga choir na ngamatay. Ang magsunod ani, kanina sang nagwali. Pero angay batang mahadlok, ayaw, ay kabalaka na, kanang kamatayon. Kaya naman, ang gasunod, ang judgment. Nga unsa may makapahimo natong angayan, inighukom sa Ginoo, kung di ta maliwat adtong mga bangis nga mananap or mga beasts nga gihisgutan diri sa unang pagbasa, mga hari nga mga buangon.
Kana bitang mga tao nga gustong maghari dinis kalibutan. Kana bang mga tao nga gustong muangkon sa tanang pagkaon, sa tanang bahandi, sa tanang gahom, sa tanang nindot o sa tanang lami o comfort ni ining kalibutana. Mauna sila ang mga hari nga gihisgutan nga gihurot gitong pamatay sa Ginoo. Pasabot itambog sa impyerno. Muna ay namog kahangol anang inyong yuta, kanang inyong mga tanom, kanang inyong mga kural panggubaan na. Ano man, maunay ali, basig maunay mahimong ali sa inyong pagsud sa langit. Kanang inyong mga kwarta ipalit na nagslat. Kay ato nang ipatuko din ni simbahan, inigabot ni mus langit, muingon din ang Ginoo, wap akakatampo aning slat sa San Vicente. Impierno gidunta ka. Ngano man siya, perti manimong igihana anang imong yuta, perti manimong paningil anang utang, may gani pagdayon nimong kamatay nakapalit yung kag slat. Tanawa si San Vicente Ferrer maoy ni atubang nimo. Wala na. Niya ang atong Mother Mary, si Mother Mary, Our Lady of the Most Holy Rosary, magda panagrosaryuhan dito, dong, ingno din na yang anak, dong, pasudla ni kay nakadonate ni dito sa simbahan sa atong DOPS SBF MM. Yung kapader mo bugal-bugal naman ang imo. Sige, ay mugtuan haron gid mo. Ang ako lang point, ang simbahan mao'y higugmaa, dili ang imong kaugalingon. Ang simbahan mao ni si Kristo, mausad ni ang asawa ni Kristo. Ni adinhi naghari ang Ginoo, ni adinhi nagpuyo og naggiya ang mahal nga birhen, kuyog sa tanang mga anghel og mga santos, kay siya man ang reyna sa tanang anghel og mga santos. Kung anha nato diha ibutang ang atong pagsalig, anha nato diha ibutang ang atong mga paningkamot, pastan laging nindota, mawa ang imong kabalaka, mawa ang imong mga kahadlok, kanang imong mga kaguol mapapas na gritso. Lagi. Di mo to? Kung di mo to, ay mong simba. Una ka nang gasimba din nga iniguli, gakosmod lang yapong naong. Maunay mga tao nga impirnohonon. Nga mo na siya. Kanang kuha na to, inigingon na to, palit mong slat, dayog lingo. Watay kapalit to si pamaligyan ng slat. Tay kapalit. Anang mo reklamo? Impirnohono na. Lagi. Pero kanang mo ingon, bitaw pa der, kada adlaw, tiguman ko ng 50 pesos, di pa na mahurot ang 60,000, apo naman lang, 57,000 naman lang atong slot na bilin, 900 kapin, di pa na mahurot, kapalit ko, siya kay kada adlaw, 50 pesos, so sa 50 ka adlaw, pila na imong matigong? Wa mo kibaw? Siya, Rosad, wa mo kibaw. 50 ka adlaw, di pa man mahurot siguro 50 ka adlaw gikan karon. Ang resulta, kapalit yung gaglabing minus 2 ka slots. Muditso maging hindi mahimo. Mao na, ang ako lang point, dili ni ang kwarta mo i-point ani. Ang point, hain ang imong gugma, hain ang imong mga kabalaka karon. Kung ang imong gugma naa sa Ginoo, ang imo sang kabalaka naa sa imong kalag. Nya kung mabalaka ta sa atong kalag, kamao kay tang mupuyo ug mogamit sa atong lawas. Unsaon paggamit? Matud pastubag nato sa Salmo. Unsa to? Hatagi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Magpunay ra gid daig sa Ginoo, dili ta mabalaka. Kada hitabo magdaig. Gahapon na ako schedule alas 4. Pag abot na ko dito, wap aman magani ma-install ang mga sounds kayo. Nakunsam ning alas 4, alas 4:05 naman siya. Dili man alas 4 pa din, alas 4:45. Nga naman ko'y misa nga 5:30. Nobina mas pagyod sa asilo. Nakuhala, unsaon ani?
Isawa di kasultihi pa din nga 4:45 ako. Alas 4 ang schedule dito eh. May ta kayong isuko ba? Pero nilingkod ko, ningon din ko, na Ginoo, one at a time. Basig mauna ni katapusan akong misa. Huwaton lang yun ko ni. Kay magbalaka ko atong gasunod nga misa, niya anhara day ko mabangga, di sa pagdinali-dali na ko, mabangga na day ko das unahan. Niya ang maunag kamatay, ang akong driver. Niya musunod rasad ko. Nako, di ko kaabot dito. Mas may pagpangandaman ko ning misa. Lingkod ako dito, mga 30 minutos. Nindot kayo, akong feeling. Na human rasad na ako. Pag human ako, late na ko gamay dito, mga 5 minutos nga late. Ingon raman sa dito asilo, willing to wait me, Father. Nako, akan na. Kakwarta pa ko dito, kwarta sa kodripika. Ay, nga nung kinahanglan pa maginang kabalata, di ba? Mahimo raman di ay, mo relax ta. Sige, nindog na ta.